Broadcaster ng Pilipinas. Ang musunod na programa binayran, bisan unsa nga hunahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala nini, iya ra kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang barukanan nga ipadayag sa nagdumala sa musunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarukan sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Mabati na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon. Ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV naman sa Facebook page ang programang nagatug sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist na si Juan Ranilo Mangalos ug mga kauban. Kaigsunan at mga ilamang paminaw nili programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi kinikaroon ng alagad Pag-Minister Reverend Charlie Nino kasing pagkana na kabo sa inyong nahamutunan bad sa kabaskog sa inyong panglawas para magamit na to sa mga pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod ka nato sa kaluwasan sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia ba naman sa mga basa o referensya nga kung kinigamit dili para sa pagsupak sa Biblia gitudlo mas diri kanamo padayon sa nga among gitudlo kaninyo. O among mainiton nga mga pagpangamusta sa tanang magkaigsoon labi na sa PBC Mupaon o sa bisan asa mga dapit kumila kang brother Siri Itila di dapit sa Tagulwan kumusta krimo o nining higayot karon magapaila pa ang kauban pang mga ebangelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaglaan o mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Libre ko nga magipag-uban kaninyo karon og ano pa ang kauban nga ministro. Kumusta kaninyo mga kaglaan o kaigsunan? Kumusta kaninyo mga kaigalan ug magkaigsunan? Kini si Brother Hermogenes Magarayo katambayayong nininghigayon na karon sa pagkatod sa mga maturan nga haka ninyo ug nininghigayon na ikauban pa mo sa pagkaministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Sa gihapon kini ang inyong igsoon ebangelista Brother Juan Ranilo Mangalos mo'y usang inyong makauban ining tungura og kining mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mabati ninyo nining sibiyahan sa DXKO. Teleradyo kita mga kaigsunan ining oras sa alas 12 ngadto alauna hook up usab kini didto sa sibiyahan sa Dipulog sa DXDR Dipulog Arimin mao ra gyapon nga oras. Og sa uban nga mga sa sibiyahan mga kaigsunan mabati usab ninyo kami dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Radio Bandera alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Matag adlaw nga Domingo ninyo kami mabati. Ingon man na kami programa nining maong sibiyahan sa Radyo Bandera usab sa Iligan City. Mabati ninyo kami alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon matag adlaw Domingo. Mabati usab ninyo kami nining maong sibiyahan sa DXMM FM sa Calamba, Misamis Occidental. Matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. O mabati usab niining maong sibiyahan sa DXAJ Radio Sipa sa Aras-asan, Caguait, Surigao del Sur. Duha ka hugna mga kaigsunan sa matag adlaw Domingo, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon ug masubli kini sa alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Mabati usab kita niining maong sibiyahan sa RMN DXPR Pagadian City matag adlaw Domingo alauna ngadto sa alauna imedya
ang atong programa matag adlawng Domingo. Doon na usab kita'y programa nga mabati nining sibihan sa DYLE sa Cebu City mga kaigsunan. Matag adlawng Domingo gyapon alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon. Kung niadtong gustong magpadangat sa inyong mga pangutana, i-text lang kami nining mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Kumusta sa tanan nagsunod? Labi na sa mga kaigsunan nga nasunod sa PBC compound, sa higala nga nagsunod kanato diya sa Sunto Patlag, Cagayan de Oro City, Brother Rima Kalandag, sa mga kaigsunan nga naa sa Taguluan, Brother Jerry Kela, mga kaigsunan nga naa sa Manolo Fortits, Bukidnon, mga Aspi family o mga Candalisa family o mga Urot family. Yung maligsoon dito sa Ormoc City, Brother Danny Aying, nagapatalimod usab, may pagpaminaw kanimo. O garon sa pagdisgot sa tima mga kaigsunan, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie Eugenio. Sa ato garong pagtuon, mga kaigalaan, labi na sa nagsunod sa atong programa, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, atong ipakita kanila bradone kay basig matingala po sila nga inini ang tungod sa doktrina lagi nga gitandog sa usa sa nining sibihan sa Dipolog ang si Mitchell Bendilio nga mahatagan o pagtagad usab kay ato namang na-experiensyan nga ang mga batasan sa uban sa liman sa SDA dili magkapareho ang batasan o nang ang uban ingon nga mura man sila walay batasan ang batasan mga sa para sa pangdios kay ngano sigud sa ato nang na-experiensyahan sa mga nangaging mga kapanahonan usa sa mga nakipag-atbang sa doktrina nagkahibalag mga sila ni Brother Hermogenes Macarayo si John de la Peña ang ilang doktrina kung gusto sila nga dili nakauyon sa atong doktrina, diri man sa kang Master Mubirada pati sa mga bisti o sa Amerikana o iya sa turbatan. Pero nini atong ipakita karon nga ang masabtan nga kung kita pagtulon-an ta sa Dios kung nagtuo sila nga nasayop ang mga ministro ang pagtulon ang PBC sa maong pahayag sa maong doktrina. Kinahanglan dili lantaw dia sa personalidad kay nakatugon na sa Dios nga sa unang Samuel 16 city ang Dios dili nag-instruction nga kung dili ni mo gustuan o dili niya gustuan ang maong tao mananaw siya sa gawas sa bahin sa lawas kung dili ang gitan-aw ang sulod sa maong kasing-kasing para ipabati nato og unsa di ay ka buutan lugar o ato mag-ingnon, ingon nini ba kabuutan, kung napabaylain pang buutan nila na ibutang dinhinining mga sibihan, si Mitchell Bendilio, kung maghimo siya atake sa itong magtutulo, daghang kinabuang. Nga ang doktrina raman unta sa pagtulon ang PBC mo'y gubaon niya. Pero hain, nato ipakita ang pagkabuutan niya kung ignon man sa mga kauban nga kinibutan kay ato ning gihisgutan kay kung doon na gyoy mutandog nato manghinaot lang ta nga ang basiyanan iya sa doktrina unsa man do nabatay ikapriba brad Ronnie niining higayuna o niining orasa karon Aduna Reverend mga kaigsunan, among ipabati ang tingog sa usa ka tigpamakba sa Sabadista dinhi niining lugar sa Dipolog nga nagsibyak po niining sibihan sa DXDR sa RMN DXDR niya daghan siya mga pangatake personal dinis among magtutudlo. Among ipabati ang iyang pahayag kung unsa ba ang iyang mga pag-criticize ba. Kung tag-criticize kay doon na may dili maayo paminawon nga pagpamulong niya sa dapit sa among magtutudlo. Now, haron nga inyong sayran kay dinhi man po ibase namo ang among pagtubag kay tinubagay man ni karon kay iya man nga gituki o gisusi gilabtan man niya ang doktrina sa pagtulunan sa PBCM. Niya, inyong paminawan kay akong ipabati ang iyang pahayag. Matay na ba? Wala pa nakabutan na nga. Dahil kung hindi na nabulit pa na. Kailangan kayo din pa nila ang mga ano na ito? So, pati ito na ng doktrina ng Yesin.
atong napamatian nga ang amo kunong Espiritu Santo nga gituhan dugay ra kuno giasin luoy kuno ang tawo mutuon niya na kay wa pa gani kuno siya makaari sa Mindanao dito tingali ni siya sa Visayas o kaha sa Luzon ba patay naman kuno daan unya giasin daw dos nga giasin ang atong magtutudlo unay atong usisahon Brother Ronnie, usa pa ang iyang mga pagpamulong, Brother Ronnie. Atong ipadayon rin ang pagpahayag niya. Ang iyang kabuotan, no? Kabuotan may tawag anis mga kawan. Kay grabe man o, nga matud pa niya kung wakay pagtuo, iyang ginganlan ang among magtutudlog, amo daw giasin. Diya pa ang iyang pahayag mga kaigsunan. May gabi, basta, kaya bang hindi lang tinawid at binima, kabila sa tugan. Kaya dito, Kristo kung baka nga tumalagi, pumuli ang madalaban, sa mga kitutugan to, madalaban. Ang pamutana, kaya nilang di sinitugan to, ito ang kriterio, palagi lang sabi mapaglaban nga nasan. Actually, wala tayo lagi lubog, ang ilang templo, karang ilang ang impresyon, ilang ang ibulang. Kita na to na. Katudong among magtutudlo, wala kuno na kalabira o nabutang sa menteryo kay amo kuno gi-preserve daw kay matud pag ibula daw kay asinon man lagi sa ato pa di ay kung kita tao sa Dios nakita niya nga kunuhay granting ang atong doktrina sayo ang mga tao ba sa Dios brad makarayo kung magpamatuod ba dadon ba sa dinautan nga pamaagi ang iyang pagpasabot ngantos siyang katbang kung sila nasayop sa mga doktrina. Inis Mitchell Bindilio, nagtupar lagi siyang texture o sa iyang cooler. Ayang cooler niya saan pagluwas ang Espiritu Santo gipadala o niya sa pagluwas kalabira naman na niya siya actually wala pa man na kay gi-preserve naman sa ilang templo niya wala gibulad man na tanawara giasin na tanawara personal nga gihimo ni Mitchell Bindilio kung ibase sa Biblia unta buhaton ni Mitchell Bindilio pag tawag sa imong cooler. Kay ikaw ba pastor ba diha? Di pag abot na karon dito, hatagan nimo sibo sa iyang gipangutana dili kay mo personal ataka. Mao ba na prinsipyo sa tinuod nga tinun-an sa atong Ginoong Kristo? Bulag ang kami Bindilio. Ngano man? Kung naa kay kontra, kung giisip nimo ang PBCM nga kontra, buhata. Kutob sa imong mahimo nga mamuhi kag rason sa maayong pamaagi. Dili sa daw na pamaagi ba ka ng personal ataka? Di atong basahon. Roma Kapitulo 12, versikulo 21. Ayaw pagpadaog sa dautan. Pareha makamo Pablo kag prinsipyo Bindilio. Tinun-an makamo Kristo. Hinunoa, dag-a ang dautan. Pinaagi sa maayo. Kung nagtuok ang PBCM dili husto, di tarungon nimo sa pagbuhig isyo, dili kay mamersonal ka. Tanawa, kami ra ba nahibalo? Ang amo magtutulog, yasin ba? Ang amo magtutulog, gibulat, pero sa imong gihimo. Kanara, di ka mauwaw sa mga PBCM nakadumog sa imong programa, bisag asa nga dapit pag-abot anak karon giasin ba o gibulag pag amo magtutudlo kanara Atong nga dumo mga kigalaan no nga dako gyud nga tinuntuok mo ni klase sa tao sa Dios kay kung kami mao na among gisunod sa ato pa kami ra sa nagsunod mo nagkinabuang sa among leader pero doon naman tayo gitawag og freedom of religion gani kining pagtuo kay among doktrina magod si Master Tomas Dini Sr. may katumanan sa nagdala sa Espiritu Santo. Unya tungod kay sa ilang walay pagtuo ingon niya na ang ilang gibuhat pero may timan-an nga bisan pa ang mga Islam o ang relihiyon sa Muslim ang ilang gituan nga si Muhammad maupod ang ilang Espiritu Santo. Dadi ta kabuot unya si Muhammad dugay ra pong namatay gani ang mga Jehovah's Witnesses saksi niya na kay nakahibalo po sila sa ilang doktrina ug unsay tumong nato ning pagabasahon pagpriba nga nakahibalo day sila sa doktrina po sa Islam. Pinagi nining usa ka libro nga gitawag og nangatarungan pinasukad sa kasulatan kini sa mga Jehovah's Witnesses Watchtower Bible and Tract Society sa pahina 23 nagingon ang pipila ka puntong ibutang sa una-una mao kini. Una, ang Quran mao ang ilang pangunang balaang basahon. Mao yun ang pipila nga ang Biblia mao ang pulong sa Dios. Apan nagtuo sila nga kini giilisan sa Quran. Ikaduha,
sila nagatuo nga adunay usa lamang kamatuod nga Dios. Ikatulo, sila nagaingong si Jesus mao ang usa sa mga manalagna sama kang Muhammad o nga si Muhammad mao ang maglilipay nga gitagna ni Jesus. Sa ato pa, kining pulong maglilipay nga gitagna daw ni Jesus, kung sa Biblia ni siya daw ang maglilipay. Asa man na mabasa ng pulong nga maglilipay. Sa Biblia sa Juan 14:15 hangtod sa 17 nga ang Biblia nga gitawag og ang katapusan kanang unang hubad ug ikaduhang hubad, ang ikaduhang hubad tawgon na og pinadayag ang Santiago yun. Pero sa unang hubad sa King James Version, ang pinadayag gitawag og bugna ug ang Santiago gitawag nga Jacobo. Por iso nga kung sa ikaduhang hubad gitawag og manlalaban didto dinhi sa maong hubad sa gitawag og bugna maglilipay. Busa aduna tay katungod sa baruganan sa usag usa kunon saon niya pagpamatuod ang isip ilang gisunod nga leader. Pero kung dili mi musugot pod sa katumanan sa inunta nga murag uparehos sa pagtudlo nga Espiritu Santo diya sa Muslim, di man namo nga nakalabira naman si kuan Muhammad o unsa pa kay dili man na diha mao ang pasikaranan sa pagpasunod kung tao ta sa Dios. Ug ang kamatayon sumala sa Biblia dili man nato isaway kung ang tao kung wa tay pagtuo nga namatay. Unsay puriba Brad Israel sumala sa Biblia nga kung maghisgot tag kamatayon mas gipaguran pa ang dapit sa gitawag og pagkamatay kaysa natawhan nga pagsaulog. Ni atong basahon diri sa nakasulat sa Ecclesiastes Kapitulo 7, versikulo 1, tapos ngadto sa 2. Ang maayong ngalan, labi pang maayo kaysa bilingon ngalan, ug ang adlaw sa pagkamatay kaysa adlaw nga natawan. Labi pang maayo ang pag-adto sa balay sa kasub-anan kaysa pag-adto sa balay sa nagakungutan. Kay kana mao ang katapusan sa tanang mga buhi, ang mga tao, ug ang buhi nagatipig niini sa iyang kasing-kasing. Nakita nato nga sa Biblia nga labi pang maayo lugar ang adlaw sa pagkamatay kaysa adlaw nga natawhan ng birthday lugar. Then labi pang maayo ang pag-adto sa balay sa kasub-anan sa Biblia ning Katoliko nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales gitawag na nagpagbangutan kay ang pulong nga pagbangutan isip nga dunay namatay sa inyong dapit. Mayo pa daw ang pag-adto sa balay sa nagbangutan o kasub-anan kaysa pag-adto sa balay sa nagakumbira. Muna ang giingon, ug ang kamatayon, dili man kita mao ang mo desisyon. Kay dili man tungod kay namatay, kapildihan na. Unsay priba, Brad Rome, nga ang kamatayon, dili lugar mo ay kapildihan, sumala sa nakasulat sa Biblia. Hindi sa nakasulat sa Pilipos sa iyang kapitulo 3, versikulo 20 na ganyan din. Kapan kita mga mulupyo sa langit o kita gikan ini atong ginapaabot ang luwas ang Ginoong Jesucristo. Sa gibasa na ay pulong nga lumulupyo sa langit, no? Sa gibasa ni Brad Rome. Okay, lumulupyo man sa langit, ang atong gihisgutan niya, pagkakatauhan sa Diyos, dadon man ang tao sa pagtagad pinagi sa dag-a ang dautan pinagi sa may. Kung sila'y maayo, kita nahimong dautan sa atong doktrina nga di mao, daduntan nila sa minaayo. Ang atong tumong pagkakamatayon ba, mao ba'y birahan, kapildihan na bagyod ay kung mamatay, brother, ni sumala sa Biblia. Anya Reverend sumala din sa nakasulat sa mga taga-Pilipos kapitulo 1 bersikulo 21 ang gingon. Kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao'y pagdaog. Ingon si Apostol Pablo, ang pagkabuhi, ang pagkamatay, nagisgot siya, mao'y pagdaog. Basta di ay makakita tag namatay ng tao, pildi na di ay. Kung si Bindilyo man makakita, awa na, pilde na, yaga-yaga na sa kinatawanan palang daan, dautan na daan. Ingon na din siya nga, gi-ascend, Oh. gibulad. Nakaroon,
bisan ang atong Ginoong Hesukristo, ang pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo nga ang kamatayon dili tungod kay namatay, wala na'y mahimo nga membro. Gani nagpahayag si Kristo Bradroni nga ang kamatayon kung nag-atag siya sambingay sa usa ka lugas nga trigo, mahimo gani na nga mo daghan pa kanang maong triguha sumala sa ang pagkahulog sa trigo, mag-aani nga mo daghan ang mga tao bisag mamatay pananglitan ang mong trigo. Unsay prueba niya na Bradroni sa gipakita sa Biblia? Ani basahon ko Reverend ang pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo. Sa Juan kapitulo 12 bersikulo 24 inyong paminawan mga kaigsunan. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo ngadto pa sa atong Ginoong Hesukristo nga ang usa ka lugas trigo kinahanglan mahulog sa yuta ug mamatay. Kay kung dili man nan magapabilin kini nga mag-inusara apan kung kini mamatay nan mamunga kinig daghan. Usa nagpakita gani ang simbolika sa pahayag ni Kristo nga ang usa ka trigo kinahanglan mahulog sa yuta ug mamatay. Kay kung kini dili man magpabilin daw nga mag-inusara apan kung kini mamatay nan mamunga kinig daghan. Busa tanawa pananglitan ng atong Ginoong Hesukristo miagi kamatayon. Ya, laylain man mo. Nag-ingon man mo nga ang SDA mo'y tinuod. Tanan nga reliyon apil ng BBC tinuod. Busa sa dili pagka-tinuod, kanang ilang magtutulo, kanang ilang master. Wa pa ko kanis Mindanao, patay na. Na ilang man ang giasin. Nya, gibulad pod. O, kitaon na to na ang pagkangalan sa katawan sa Dios. Palandong nga kuno ninyo kamong mga SDA nga tigpamaba. Mao ba ng klase sa mga katawhan nga tao ni Hesukristo nga atong ibutang sa sibihan magsibya og di mao? Nga dinhira ba sa programa sa Dipulog paghuman sa alauna mosunod naman ang lain-lain pud nga pagtulunan. Nakaron. Pamalandungi ko no. Unya niya pagyud siya'y basahon sa Biblia pagbasa dinhi gayon pwede din yang pangugil-kugil sa doktrina sa PBCM. Unya, di lugar na mo na tubagon, pasagdan lang lugar na mo na. Ay nang priba Bradroni nga atong ikapabati, pero ang mga listener na to, dili mag-ingon nga, ang sa maning mga ministro sa PBC nga ang baba, sige malag SDA, labog ka ng SDA, ignolag isda para na sudan na to, pero kini, panubag mo ni na to. Niya Reverend basa atong ipabati na usab ang pahayag sa tigba ba sa SDA dinhi sa Dipolog. Iyan na sa kagawian, atong tunan, na ang pipila ka magubuta nga importante, anon kita nilsoon makasulod sa lingarian sa langit. Na atong inutuman, na ang Pilipos, nagasulti mga kaisunan, ang barang kasulatan na kapahayag, nga kita dili inumpiyo ni kalibutan. Atong inutuman na malabay ng tao, sa Pilipos, Kapitulo 3, versikulo 20 atong basahon o sa nailingon atong basahon. Apan kita mga mulupyo sa langit kung kita niini atong pinataabot ang maluluwas ang Ginoong Hesukristo. Asa ta malulupyo dito sa langit. Kasi atong ipaabot ang maluluwas na si Hesukristo. Atong nabati Reverend matod pa ni Bendilio nga gigamit niya ang pahayag ni Pablo sa 3:20 nga matod pa niya lumulupyo sa langit. O, napamana sa unahan Bradroni para makita nato ang rason. Ato ipadayon. Sa Apostol Pablo, nagpahayag na kita lumulupyo sa langit. O miyadein, kita naman na lumulupyo sa langit ang atong pagkalungsuran ng mga kaisunan dito sa langit. No? Nagpaabot ni Hesukristo po sa kanang mingan mga ginawala ni Apostol Pablo. Di ba sa question? Mahimo na doon sa pahayag na Kung moingon ko no nga giwala na ni Apostol Pablo kay among doktrina na naman sa pagwali sa Espiritu Santo di daw na tinuod. Tanaw na to Kay sila daw lumulupyo sa langit. Yang gibasa na atong tanawon ni para ba ni sa gipasakupan ni Mr. Bandilyo nga nagbandilyo nining katarungan na karon unsa pa Bradroni atong tingubon ang iyang mga rason.
Sa pagpahayag ni Bindilio Rebel nga atong mapabati dinhi sa iyang gipamulong dinhi sa atong mabati nga gamit siya sa Biblia nga diha ra gyud ipatuo sa atong Ginoong Kristo. Yung gigamit ang 16:31 buhat na atong paminawon kini mga kaigsunan ang pagpahayag niining maong tigpama ba sa Sabadista dinhi niining maong lugar sa Dipolog. Aron din ato gyud nga masusi kung kini ba haom ba ni sa ilang kapanahonan karon? Haom ba ni niya? Okay, sa ato nang ipabati, Berduni, atong anam-anamon ko sa pagtubag, di ba? Kining gisgutan niya nga lumulupyo ta sa langit, prepara lang Berduni, ha? Atong susihon, walay lalis niya na. Pero kinsa manang mga lumulupyo niya sa langit, Brad, makaray kong basahon ang iyang gibasa Pilipos 3:20 man. Kung atong i-context ka na para makuha na to, kinsa ang ipasabot ug nganong nakasulti si Apostol Pablo niya na. Wag labot sa Mitchell Bindilio ra ba ni? Yung labot ka ra ba Bindilio ni? Kinsay gipasabot ana nga tinun-an ra ba nas atong Ginoong Kristo si Pablo mo'y nagsulti ana. Nagsugod ang istorya ana sa bersikulo 12 sa kapitulo 3, gibasa niya 20. Tanaw na to. Apil ba ka Bindilio? Hangtod din sa pagbasa sa 20. Kay conclusion na. Sugod na to sa 12. Dili nga nakabuot ko na kini o nahingpit nako. Kinsa nagsulti dili ikaw Bindilio si Pablo. Igo ra man ka nagbasa sa gisulat ni Pablo, gisulti ni Pablo. Hinunoa ginaagpas ko kini aron mahimong akong kaugalingon. Sanglit nahimo naman ako ni Kristo Jesus ngayang kaugalingon. Mga igsuon. Nag-explicar na siya dito sa matinunan na nga naas panahon sa atong Ginoong Kristo. Nagisulat diya sa Pilipos. Wala pa matawas Bindilio. Wala ako mag-isip nga kini nahimo ko ng akong kaugalingon hinuon o sa kabutang akong ginabuhat mao kini. Sa ginakalimtan ko ang nagpangagi na og sa nagadasdas ako paingon sa anas unahan. Ako, matod pa ni Pablo, nagapadayon paingon sa dauganan. Ngadto sa ganti nga mao ang langit nung pagtawag kanato sa Dios diha kang Kristo Jesus. Pos kung kadiot, si Pablo di ay kuno doon na di ay kuno say gikalimtan na nangagi, nagdasdas siya paingon sa unahan. Katong nas unahan ang dauganan. Unsa man na ang langit nung pagtawag kanato sa mga apostoles katong ihang mga kauban giesplikaran niya ang mga kauban ng tuto panahon sa atong Kristo kitang tanan mga langit nun agingon kitang tanan nga mga hamtong na sa pagtuo kinahanglan magabaton sa maong panghuna-huna ug kun ugaling kamo lahi man ug panghuna-huna kini usab igapadayag ra kaninyo sa Dios mao lamang nga kinahanglan managawi kita sumala ni anang kahibalo nga ato nang nakatunan karon mga igsuon. Nakabot karon. Oo. Gingon nga nakabot karon gingon sa pagpahayag mga igsuon panag-usa kamo sa pag-awat kanako ug timan-in ninyo sila nga nanagawi sa ingon sumala sa sulundon nga inyong nadawat kanamo. Kay daghan ang nagagawi nga mahitungod kanila giingnan ko na kamo sa makadaghan ug sa ug nga bisan karon gingon pagpayag ingon ako uban sa paghilak nga kini sila nagagawi ingon nga mga kaaway sa krus ni Kristo. 19 ang ilang dadangatan mao ang ilang pagkalaglag ang ilang Dios mao ang ilang tiyan ang ilang ginapasigarmo mao ang ilang kaulaw ang ilang mga hunahuna gitumong diha sa mga butang sa yuta apan kita mo ni Pablo mga mulupyo sa langit mo nang iyang giingon nga iyang gitinguha nga nagdasdas sa unahan o gikan niini atong ginapaabot ang atong manluluwas ang Ginoong Hesukristo. Ang punto dinhi mga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw, nag-ingon nga naa sila sa kadaugan sa daguganan sa langit ng pagtawag kang Kristo. Busa sila di ay nga natawag di kang Kristo, ingon si Apostol Pablo, ikalimtan ko na ang nanagpangagi na. Kay diin ba di sa gikan sa una, sa wa pa siya matawag sa dauganan di kang Kristo. Mga mahal nga tigpaminaw. Sa gibasa din naara sa 3, atong mabasa sa 5, sa Pilipos. Giserkonsisyonan ako sa ikawalong adlaw, gikan sa akong pagkahimugso. Sa kaliwatan ako ni Israel, sa banay ni Benjamin. Hebranon nga natawag mga Hebranon bahin sa kasuguan parisyo. Ay si Apostol Pablo sa wala pa mahimong tinun-an kang Kristo diha siya sa parisyo kapundok.
o sa pagkatawag niya sa dauganan nila yakang Kristo. Ingon si Apostol Pablo, kita isulatan niya ang mga taga Pilipos nga nakabig pod mga mulupyo sa langit. Mao diay nga kung anaata sa kamaturan, mga mulupyo na diay ang tawag nato diha sa langit. Na karon kay gitawag man sila sa dauganan diha kang Kristo. Ang pangutana, Brad Israel, unsa ba si Kristo diha sa pagkatawag nila ni Apostol Pablo nga nahimo silang lumulupyo na sa langit? Niya atong basahon Reverend diri sa nakasulat sa Episo, siyang kapitulo 2 bersikulo 20 kingon, among mga tinukod ubos sa katunguranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta, gani ini si Kristo ang uluhang bato sa Panginoon. Busa sa pagkatawag nila sa dauganan kang Kristo, si Kristo daw mao ang bato sa pamagang mo ilang dauganan ug kay naa sila niya na lumulupyo sila gikan sa langit. Brad Ronnie, unsa ba ang gihatag ni Kristo sa mga katawhan niya? Ang address basta na ata isip katawhan sa Dios, di man nato supakon ng Filipos 3:20 nga gigamit sa pagpanginingil niya nga sa kang Kristo lang yun daw, matutpan niya, dili ko no nga mag-Espiritu Santo. Huwag man tayo supak niya na ang atong isupak, ang iyamang pagpanabot, huwag man niya mahibaw, nga nung nata sa Espiritu Santo, abin niya og nata sa Espiritu Santo, di na lumulupyo sa langit, address man as mga katawhan daon sa Dios. O sige, istorya sa atong Ginoong Kristo bayan sa iyang mga tinunan. Basahon ko Reverend ang pagbahayag dinhi sa Juan kapitulo 15 bersikulo 18 ngadto sa 19. Kung ang kalibutan nagadumot man kaninyo, kini nga pagkaistorya nakiginabi si Kristo ngadto sa imong mga tinunan. Yang gipasabot. Hibaluy nga kini nagdumot na kanako sa wala pa kini magdumot kaninyo. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon sa kalibutan ang mga iya. Apan kay kamo, dili man iya sa kalibutan, hinunuwa gipili ko kamo gikan sa kalibutan, ang kalibutan nagadumot kaninyo. Matinaw, mga kaigsunan, no? Mga mahal nga tikpaminaw nga nagsunod, ang gipamahayag o gipamulong sa atong Ginoong Kristo, giingnan niya nga ang kalibutan nagadumot kaninyo. Matod pa, apan kay kamo dili man iya sa kalibutan, hinunua gipili ko kamo gikan sa kalibutan, ang kalibutan nagadumot kaninyo. Busa, kung magisgot ang kalibutan, giduktan daw ang iyang matinunan nga nias kalibutan, busa dili na daw sila taga kalibutan. Basta di ay mga tao sa Dios, ang address, ang Dios habog na busa kay habog sa simbolika nga naa lumulupyo sa langit. Busa ang kalibutan daw nagdumot kaniya. Dili na literal nga kalibutan. Kay ang kalibutan nga literal kana mang atong gipuy-an, pero nganong makamaon ni magdumot kining kalibutan na. Hain ba mabasa sa Biblia nga kini nagpasabot sa tao nga kalibutan nga magdumot, Brad Romy, sumala sa Biblia? Ini nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 7, bersikulo 7 na ganyan din. Ang kalibutan, dili makadumot kaninyo apan kini nakadumot kanako kay matudaan kuman kini nga dautan ang mga buhat ni. Kung mao, klaro nga ang kalibutan dili nakadumot kaninyo apan kini nagadumot kanako kay gipamatud-an ko man kini nga dautan ang mga buhat nini. Nakinsang kalibutan nga gipasabot nga may buhat nga dautan. Ang mga tao busa tungod nining bahina, ang kalibutan nagdumot tungod kay ang katawan sa Dios dumtan sa mga taga-kalibutan o ang adres sa mga katawan sa Dios dili na sila taga-kalibutan kundi lumulupyo sa langit. Mao na gisulti niya Pablo nga siya nagpasabot nga sila nahimong nadinumtan natawag sila di kang Kristo ingon nga ilang dauganan sa ilang panahon. Tungod kay ang adres sa kalibutan, ang yawa niini maoy kibali nagkupot unsay prueba Brad Ronnie nga ang iyas sa kalibutan kibali ang yawa mo'y nagdumala hay ng prueba. Dini sa ikaduhang Korinto Reverend, basahon ko kapitulo 4 bersikulo 4, pahayag ni Pablo kini. Sa ilang pagkabutang, ang mga hunahuna sa mga dili magtotoo gibotaan sa Dios niining kalibutana aron sila dili makakita sa kahayag sa maayong balita sa himaya ni Kristo nga mao ang bagway sa Dios. Kung mao,
gibutaan sila sa Dios daw niining kalibutan na kay may Dios niining kalibutan na nga magbubuta. Unyag Dios pa ng tinuod ganung bubuta man. Na unsa man dinhi sa ubang hubad Brad Ronnie kining Dios niining kalibutan na nga magbubuta, taga kalibutan ni nga Dios. Unsa daw nga matang ni sa pagka-Dios nganong mubuta man o magbubuta. Basahon ta ang laing hubad sa Biblia, kining Biblia ang gitawag ang buhing pulong mga kaigsunan, mao na gyapon nga pagkapahayag dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 4. Si Satanas ang Dios nining dautan nga kalibutan. Sa dinhi lang pagbasa rin, kini diha ang Dios sa kalibutan gipahayag gipatin-aw nga mao day kana si Satanas. Busa kung maghisgot tag kalibutan mga kaigsunan, ang katawan sa Dios dili na taga kalibutan, taga langit na kay ang kibali ang nag-okupar dinhi sa kalibutan si Satanas. Gani, dili lamang ang mga katawan ni Kristo mo tawgog lumulupyo kay nabahin man sa tulo ka dagkong panahon sa unang panahon kang Hiuba o Kunyawe o gisimbolo na daan na bisan pa ang mga katawan sa una sa panahong Israel kang Yahweh gipakita na nga ang langit gyapon mao ang ilang rumbo o hain ang prueba nga ato ikapakita nga ehemplo Brad makarayo sumala sa Biblia. Dinhi sa nakasulat sa Henesis ang atong pagabasahon. Bersikulo 10 o 12 sa kapitulo 28. Giingon sa pagpahayag dinhi. Og si Jacob mipahawa sa Beersheba, giingon sa pagpahayag dinhi, og miadto padulong sa Haran. Og mipahulay siya sa usa ka dapit og mipabilin didto sa tibuok nga gabii kay misalop na ang adlaw. Og mikuha siya og usa sa mga bato niya ni adtong dapita nga iyang giunlanan og mihigda siya sa pagkatulog ni adtong dapita. Sa to pa ni katulog si Jacob nga nagunlan sa usa ka bato nga gikuha ra pod niya gikan adtong dapita. Bersikulo 12. Og nagdamgo siya, o nang punto aniag og ania karon may usa ka hagdan nga nagatindog sa yuta ug ang iyang tumoy miabot sa langit ug ania karon ang mga manulunda sa Dios nga nagasaka ug nagakanaog niini. Busa ang mga manulunda kibali ang ilang pagkalumulupyo na sila sa langit nakita kibali kunuhay sa pananawon ang usa ka hagdan nga ang mga mangda nagasaka kanaog. O sa ato pa nakaron doon na ba kita ikapakita, Brad Rini, nga tao sa Diyos nga gidala ngadto sa langit kay ang langit isip puntahan o lumulupyo sa mga katawhan sa Diyos bisan pa sa wala pa ang atong Ginoong Kristo doon na gidala ngadto sa langit. Anya, Reverend, sumala din sa ikaduhang hari, kapitulo 2, versikulo 8, ngadto sa 11 ang atong pagbasa na gaingon. O gikuha ni Elias ang iyang manto, o iyang gilimin, o gibunalan ang mga tubig, o sila nangabahin dini o dito, mao nga silang duha nanabok sa mamala nga yuta. O nahitabo sa pagpakatabok na nila, nga si Elias mingon kang Elisaw, pangayo unsay akong buhaton alang kanimo, sa dili pa ako kuhaon gikan kanimo. Og si Eliseo mingon, ako naghangyo kanimo himua nga ang pinilo nga pahat sa imong espiritu mukonsad kanako. Og siya mingon, ikaw naghangyo sa usa ka malisod nga butang, bisan panyana kung ikaw makakita kanako sa diya nga ako kuhaon nagikan kanimo, mahimo kini kanimo, apat kung dili mamahimo. Og nahitabo sa diha nga sila nagpadayon pagyud og nagsulti aniya karon may napakita nga usa ka karo sa kalayo og mga kabayo nga kalayo nga nagbulag kanila ang usa sa usa og si Elias mikayab ngadto sa langit pinagi sa usa ka alimpulos. Busa nakita nato mga kaigsunan sa kasaysayan ni Elias gidala ngadto sa langit ug wala na makita si Elias. Di sa ato pa, usa si Elias nga nahimong lumulupyo sa langit, dili kay sa panahon lang sa atong Ginoong Kristo. Mao kana ang timan-an ko sa nasaypan niya, abinyag siya tong nasa, gitawag og Pilipos 3:20 nga, lumulupyo tas langit kasaysayan man taon ni Apostol Pablo. Na karon, ma-insaktuhan man ni karon kung siya ba'y katumanan, kay ngano, atong adtuan pag-una, Brad Rone, ang mga referensya, nahibaw man ta nga ang SDA Conceived Adventist,
Kinsa ba ang nagtukod sa Seventh-day Adventist para makita nato nga si Kristo ba'y nagtukod ana aron i-appeal tanis Betzel Bendelio dito nga lumulupyo na diyan siya sa langit? Yeah. Akong basahon, Reverend, ang kining pagsusi na to, kinsay nagtukod niining Seventh-day Adventist Church nga mo gipasakupan niining tigpamakba niining pagtulunan Betzel Bendelio. Unahon ko ang pagsusi kung kanusa natukod ang maong pagtulunan dayon atong isunod kinsay magtutukod kung say tawag po niining maong pagtulunan. Niining ilang basahon mga hitabo sa katapusang panahon. Sulat o ang naghimo nini ang nagsulat ang imong founder si Ellen Goldwhite. Dinhi sa pahina 42 sa footnote nako basahon. Gingon dinhi ang Iglesia Adventista del Séptimo Día giorganisar niya adtong 1863. Oh, kanunsa na organisar sa imong gibasa Brad Ronnie? 1863. Ang Iglesia Adventista del Séptimo Día. Hmm. Sa uban nga mga pamahayag Brad Ronnie sa ubang basahon sa Seventh-day Adventist believe. Kinsa ang founder niya na nga natukod ka ng ISDE? Amo ka na si Ellen Goldwhite sa ilang libro nga naguluhan Seventh-day Adventist Believe. Kang Ellen Goldwhite gapon kini nga sinulat sa pahina 224 or 224. The gift of prophecy was active in the ministry of Ellen G. White, one of the founders of the Seventh-day Adventist Church. So kinsa ang nagtukod sa maong pagtulunan? Usa sa magtutukod o founder si Ellen Goldwhite. Unya kining Seventh-day Adventist Reverend nga gitukod ni Ellen Goldwhite niadtong 1863, dili gini yun ni Kristo. Kang Kristo, iglesia ni Kristo man kini ang pagtulunan gitawag kinig Protestant Missionary Organization. Sumala sa ilang libro gyapon Seventh-day Adventist Believe sa page 226. The Seventh-day Adventist Church, one of the largest and fastest growing Protestant missionary organization. Na kinsay nagtukod kang Kristo. Unya daw kay halos man tanan nga reliyon mobasa ana na sila pod taga langit na. Mo man ang mga kaigsunan. Oh, sa iyon pag basa sa Biblia i-apply din sa atong kaugalingon niya. Mingon na ba din siya nga tanagong magtutukod sama gud niya Apostol Pablo niya. Sama man kanya Apostol Pablo, basa ra ba din siya naman na sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 10 nga nagingon. Sumala sa grasya sa Dios nga gikahatag kanato maingon sa usa ka batid nga magtutukod ako mao ang nagpahimutang sa patukuranan ug laing tao mao ang magatukod ibabaw nini apan magbantay hinon ang matag usa kun unsaon niya pagtukod ibabaw nini. Ingon man daw si Apostol Pablo sumala sa grasya sa Dios nga gigatag kanako maingon sa usa ka batid nga magtutukod ako ba ang nagpahimutan sa patukuranan. Magtutukod daw si Apostol Pablo. Unya, kung basahon mo ni sa English, bandilyo. Kaya ikaw may nagbandilyo. Kuha na lugar na. Si Apostol Pablo, founder, inigbasa ni mo na. Lain man atong inyong gigon nga one of the founders. Usa sa mga pundador niya. Karon pa ang konon lang dayon ninyo kang Kristo sa iyon ra kanang protestante ninyo. Nya mingon mo nagprotesta mo gud mis Katoliko, nya nagprotesta mo sa Katoliko na tinuod na. Unya kay nagprotesta man po si Martin Luther sa Katoliko, tinuod na to basta protestante. Oh, other protestant unsa na pod? Di ba mo yung kagkamera o ang amo mo tinuod. Munang atong gisusi mga malamong tipamin karon. Kami nagisgot niya na ang sinina ni Ellen Goldwhite o ang imong sinina o naunsa na imong sinina karon ug noon sa nang gabot sa imong sapatos tingon mi nga unsa man ang imong sapatos nga kangilad ba naman nas okay gipalit nangatake pa mi ana wala ang doktrina may among gihisgutan diha dili kay patay naman na gibulad man na giasin man na o mo na mga malamong tigpaminaw na karon napay atong ipakita Brad Ronnie hain pa ang kabuangan niya sa pagsusi Brad Ronnie nga pagbasa niya birada dayon abi niya ini ang nalipong nataan ng birada ha. Yeah, atong ipamati na po mga kaigsunan ng inyong panginawa. Kaya mo man ay atong giingon. Kaya mo man ay atong giingon Brad Ronnie nga naikanta sa wadab nga pag tumatagal lalong tumitibay. Nagkadugay ang among rason naa sa gibugaton og dili may naa sa kining gitawag og below the belt og sa boxing pa nga itlogon na mo among kontra. Kay
kay foul naman na namo na ay may foul dire nato ipakbati brado ni hain pang iya kunuhay tang og sa boxing pa iyatang daunon sama sa paghuna-huna nga siya Pacquiao na unya ang kontrang Pacquiao iyan daunon kita lugar unya una-huna ra na siya Pacquiao pero di ay Pacquiao inadlaw. Ya, ito ibabati mga kaigsunan. Ang pagkutana din sa may turuan sa tao, alam makaandong siya o kaluwasan. Lagi ko mga kaisunan, buhat na si Sestan Tayono, atong basahan, asa pa mo to, na atong panayonon, gawin na pagto, alam kita makaandong kaluwasan. Basa. Huwag kaniyang itubad sila, managiyon, tumuo ka sa Ginoong Jesus, huwag maluwas ka. Ikaw ang imong paglalay. Kinsay turuan mga kaisunan, aron ta maluwas, tumuo ka kang Ginoong Jesus, maluwas ka o sa imong panimalay. Sa ito po, dili ka mutuotas lain, nato kang Ginoong Jesus na mutuo. Ngayon, pagkailang ang magsilihan, inis mutuoan ka kang Ginoong Jesus, ato matapatuoan ito masilo inyo sa inyo. Oh, diya tang puntuha. O, nana, igawas na nga, gipulihan ko no namo, kay nakabasa man siya buhat ni 6:31, tumuka kang Ginoong Hesus, ikaw ang tibok nimong panimalay, ug malos ikaw, niya, lugar mo malo. Ikaw nagbasa-basa ana, pero ang nagsulti ana, narabay ang gitumong. Ang iya ra bang gipatuan na niya tus Pablo kay sa unang panahon, napriso ra ba siya? Usa ra ba sa mga gwardiya nga bantay sa bilangguan? Kay kung makabuhi ang bilangguan, ang katumbas na ana, patyon lugar kibali ang maong nagbantay diha sa nabilanggo. Kung makabuhi, busa nagtuo sila kay doon na may linog, ilang yun na nakaikya si Apos Pablo, wala na diha, pinusasan pa to sila. Unya, naabri naman ang pultan sa bilangguan, mao itong maghikog unta itong kitawag o gwardya sa maong bilangguan. Mayong basawan nato Radrone, ang konteksto niya na kay gamit-gamit man ni Bendelio ang rason o istorya ni Apostol Pablo. Siya bagyapon na. Niya, akong i-context ngadto sa bersikulo 20 mga kaigsunan sa kapitulo 16. Ilapos na ko sa 31 nga bersikulo. Dinis buhat na inyong paminawan, gingon din sa pagpayag. Og sa nadala na nila si Pablo og si Silas ngadto sa mga maghuhukom, ang mga agalo na nag-ingon. Kining mga tawhana nga mga Hudiyo nagapagubot sa atong syudad. Kini sila nanudlog mga batasan nga dili matarong sa pagsagop o paggawi nato ingon nga mga Romanhon. Ug bato kanila nangapil sa paghasmag ang panon sa katawhan. Ug sila gihubuan sa mga maghuhukom pinagi sa pagisi sa ilang mga biste ug unya gipabunalan. Og sa gikabunalan na sila sa makadaghan, sila gibanlod nila sa bilangguan. Og ang magbabantay sa bilangguan ilang gisugo nga kinahanglan bantayan sila pag-ayo. Og sa pagkadawat niya sa maong sugo, iyang gibanlod sila sa labing kinasuluran sa bilangguan o ang ilang mga tiil iyang gisulot diya sa mga sipuhan. Apan sa may pagkatungang gabi, si Pablo og si Silas nagampo og nga nag-awit silang mga alawiton ngadto sa Dios. Og ang mga binilanggo na nagpatalinghog kanila ngadto kang Pablo ug Silas, og sa kalit miabot ang usa ka makusog nga linog nga tungod ni ana nauyog ang mga patukuranan sa bilangguan og diha nabli ang tanang pultahan og nangatangtang ang mga talikala sa matag usa. Og sa pagmata sa magbabantay sa bilangguan og sa iyang pagtan-aw nga naabli naman ang mga pultahan sa bilangguan, milanit siya sa iyang espada og magpatay na lang unta siya sa iyang kaugalingon sa pagdahom nga nakabuhi na ang mga binilanggo. Apan si Pablo misinggit kaniya sa makusog na tingog nga nag-ingon, ayaw buhatig daw ta ng imong kaugalingon, kaya niya ra kaming tanan. Og siya nangayog suga og milayat paingon sa sulod, og mihapa nga nagkurog sa tubangan ni Pablo og ni Silas katulugan magbabantay. Og yang gidala siya sa gawas og mingon kanila, mga senyores, unsay kinahanglang buhaton ko aron maluwas ako? Pukutan na lugadan silang Pablo og Silas. Og kaniya mo ni tubag ni Pablo sa 31. Og kaniya mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus og maluwas na ikaw og ang imong panimalay. Og ang pulong sa Ginoo ilang gisulti kaniya og sa tanang diha sa iyang balay. Og sa mauntak na sa kagabiyon, sila iyang gikuha o ang ilang mga samad, iyang ginunaran o diya gibautismuhan siya o ang iyang tibok panimalay. Oh, kinsa to
nganong nasulti ni Apostol Pablo nga tumo ka kang Ginoong Hesus ug ang tibok panimalay katong gwardiya nga nahadlok siya nga abig nakabuhi, nagtuo siya nga naagid sila'y gahom o mga tao ni sa Dios kay ti amoy naabri naman hinon sa paglinog ang bilangguan. Unya dayon ang mga pinusasan wala na pusas nga kabuhi na o tubot siya maghimog paghikob ingnan ni Apostol Pablo ayaw buhatig daw tayo mong kagaling kaniara kami nilayat din siya pag nalabdagan na sa suga unya niingon din siya mga senyoris ingnan ni adtong gwardiya si Apostol Pablo ug Silas unsa may among buhaton ingon din si Apostol Pablo tumuo ka kang Ginoong Hesus ikaw ug ang tibok nimong panimalay maluwas ikaw then gihunaran dayon ang ilang ang samad unya dayon ang katong tibok panimalay gibautismohan din pangutana mao man ang kasaysayan unya si Apostol Pablo may nagamit ana pagbato sa may labot nimo kang Ellen Goldwhite man ka unya mao punay basahon pud sa ubang relihiyon na tinuod na pud to sila mubasa na ani Mitchell maintiman-an nga dili ra ikaw among gikahinagbuan ng buhat 16:31 oy na karon kay gibautismohan man sa abilidad sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo og magbautismo diin man dad-on ang mga gibautismohan bad makarayo sa isdi iba Diyo, di taon. Ano man, tungod kay kung gibautismohan diha sa usa ka lawas. Atong basahon diri na kasulat sa balaang kasulatan ni kadua sa unang Korinto 12 bersikulo 13. Kay pinaagi sa usa ka espiritu kitang tanan mga Hudiyo o mga Krisyanhon, mga ulipon o mga taong gawas na bautismo ngadto sa usa ka lawas. kung mao na bautismo di ay kung dunay bautismo na bautismo ngadto sa usa ka lawas haing lawas bad makarayo o kinsa ang ulo ni anang maong lawasa Wala dili in taon si Ellen G. White. Morning palpak mo gamit gani kag bunal bindilyo kanang makaigo ka. Okay. Ana niya basahon nato. Kolosas kapitulo 1 ang atong pagabasahon matud pa ni apostol nga si Pablo. Siya si Kristo si Kristo wala ignag si Mrs. White. Agi nga na mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia diha nila dalon ang katong nabautismon Kolosas 1:18. dito dad-on ang mga gibautismohan diha mabautismo sa usa ka lawas nga ang ulo si Kristo nga ang lawas mao ang iglesia sa katawagan niya na Gadrone Iglesia Adventista del Septimo Dia ba Dili ay iglesia ni Kristo niya sa 16 sa Roma. Pahayag ni Pablo, pag pangumustay kamo ang usa sa usa pinagi sa balaan nga halok, ang tanang mga iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo. o mo nang bot ipasabot diha na kasimple lang iglesia ni Kristo di pud na maorong nagdala-dala pud og iglesia ni Kristo na imutuo nga si Kristo Dios na pwede mingon nga si Kristo Dios o dili Dios di pud na mao kay ang atong gisgutan ang original nga iglesia na nakasulat sa Biblia na mabasa Richel Bendelio nga Iglesia del Septimo Dia 70 Adventist Church Diha gipahimutang tong gibautismohan katong gwardiya. tumuo ka Oh. gamit magkanang pagtuo niya Labon bitaw ni Ribery ng mga pastor bitaw nga bitaw makita sa YouTube pag debatihon man lagi pareha sa pundasyon nga naggamit bot ni sa ano. mo man aron na karon usa di ay garantisado nga pagka mo gamit tagbuhat 16:31 iya na ta ni Kristo ato po ng susiyon mga kaigsunan kay daghan man nagdala-dala ana nga pagpatuo kang Hesus kay lain pa to gipatok kini nga mo prangka nami sa Espiritu Santo wa mi mo awat na kay nahibalo mi di atong tanaw-tanaw ng atong oras ug mosulod ba dinhi kita sa punto na pa may uban pang punto nga iyang gipaningil pero basig maabtan ta sa oras Sa sunod na lang. katong punto lang giingon niya nga patuhon ta ni Tomas pero may timanan nato nga ang dauganan nila dito sa batos pamag-anga mo si Kristo natinga siya nga nganong natas Espiritu Santo niya di man siya mutuon siya aka na patuyokon o pasulion tagpatuoan ng kanang dugay ng namatay niya gibulad giasin daw kuno ng atong magtutudlo pagkabuang nga ibalo ka mga malamong tigpaminaw ang usa ka patay na ibalaod binuangan gani nimo na ang patay imo pang binuangan dubli ang bayad nimo dubli ang silot nimo kay usa na gud kapatay imo binuangan niya kami lugar among asinon niya katawa do siya munay tao sa Dios mga kaigsunan
kadungog bitaw tagrama sa ungo ba o kanang bitaw yawa-yawa makita na nimo sa iyang kinataw-an daan. Sa kinatawaan pa rin, maila na. Karon niya sa ato ngano nga naata sa Espiritu Santo tungod kay ang dauganan po nato, dauganan nila diya kang Kristo nga si Kristo batos pamagang, dunay pay lain nga bato. Nga dili bato nga mausiyo ba sa Deuteronomio 32:3-4 kun dili bato nga puti. Ang priba Brad Rini nga duna diha kita nagbarog nga aduna pa di ay lain nga ngalan nga dito ta magmadaogon kana ang wala may bawi sa atong kontra o kinsa bay naghilabot pa kibalik ka nato. Ani Reverend ang prueba dinhi sa Pinadayag kapitulo 2 bersikulo 17 nagingon, ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia, ang magamadaogon paghahatagan ko sa mana nga tinaguan o paghahatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan og usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy magadawat nini. Sa ato pa naay tagna sa Biblia nga moatubang tagbag-ong ngalan nga ngalan nakasulat sa bato nga puti. Dili man na si Kristo kay sa Episodos 20 nga dito sila gitawag dauganan nila bato man sa pamagaan o dili pod siya ba kay sa 32:3-4 sa Deuteronomio si Hiuba bato. Busa, mauna nga sa tagna, natuman diya sa among magtutudlo. Mabitaw nang nilikay si Mitchell Bendilio nga wala kunoy tagna sa mabasa sa Biblia nga ang iglesia dunay manalag na sa 5 adlaw. Di kuno manalag na si Ellen Gulwet. Nabasa mo lagi natos ilang gitawag og lagda sa pagtuon sa Biblia mo nang ningingon tangan unsa ka ning tawhan na ni nga di naman mutuo nga si Ellen Gulwet manalag na nga naman sa topiko nila 23 nga tema nga kung patuhon ta anang pagkamanlag na ni Ellen Gulwet pagkamimbro nimo gilakton na mingkas pastor o kinsa tong nagbautismo nimo nga o nagdoktrina nga mahimo ba nga gikan sa 1 ngadto 22 lang diretso sa 24 ngadto 28 kay 28 man na katima kinsa man kuno katibok man na kalibutan kung asa ang inyong pastor magdala-dala ng doktrina Tanang Sabadista, nag-ila nga si Mrs. White propeta. unya karon Ikaw ray naglimod sa pagkapropeta ni Mrs. White. mo nang nakaingon tag nahimo nang salbahista matod panila Magbautismo man ka, unya mo daw bautismo patuhon man ka nga si Mrs. White propeta. na karon dinhi kita sa punto na di itas bagungalan mailhan nato nga Espiritu Santo na nganong na naman tas Espiritu Santo brado ni manig ikalipgan sa atong atbang ngano man nga dili naman wali ang Kristo nga atong gigamit unsay katarungan niya na atong buot-buot ta Dili, may basihanan kita riberin mga kaigsunan nga ano ang mga ministros PBC wala magwalig Kristo wa magwalig Jehova. Sa pagpahayag ni Pablo tinunan ni Kristo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 sa Bibliang Katoliko nga hiligaynon matod pa niya nakitambayan nga sa mga protestante ug katoliko nga scholar sa Biblia. nagtambayan yung lugar Matod pa dinhi kay ang aton kaalam kag ang aton ihibalo kay ang aton ihibalo kag ang aton ihibalo kag ang aton pagwali timan niya pagwali sang pulong sang Dios ug ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. ang pulong sa Dios daw nga ginbugay gihatag nila dili pa daw to himpit mawala pa to Ila tong giwali. kay do na pay moabot puli niya na nga duni unsa ba ang pulong sa Dios nga ginbugay o gihatag nila sa Bibliang hiligaynon nga atong gibasa Giwali nila pahinungod ka na kang Kristo. Sa sulat ni Pablo sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 sa Bibliang Katoliko hiligaynon gyapon mga kaigsunan. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mao ning ilang giwali pero displika dili hingpit ug mawala nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. o munay katarungan nga dunay dayoy mga tao nga magwali sa balita sa Espiritu Santo sa unang Pedro 1:12 nga natuman diri sa mga bulaton nahibalo taon minyana oy O tanaw sakto bas paggamit siya sa Mitchell Bendilio Pilipos. Natanawa Bendilio nga nang kat-open na mawali Kristo nga naa pa man mo na magamit sa Pilipos. Magamit po sa buhat 16:31. Sa on man ron. karon busa natin-aw na mga mahal namong tigpaminaw kay miabot naman nga atong oras atong uban pa nga among tubagonon among ipakita kinyo sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas Dionisio kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio o sa ngalan sa kaubang mga evangelista o ministro
Kinusab sa Brother Hermogenes Macarayo. Kiniusab si Brother Gistrel Magarayo. Usab si Brother Romera Macamos. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Kiniusab ang inyong igsoon ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami naman hangtod sa sunod gayon, sa samang tatna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.